Kira kali oh. Kira. Hi ka mo, Nayo. Andrea. Na. Yes. Bella. Bella. Wow, sala-sala naman na yun. Bella. Apa? Nga boy, up na yun eh. Gani. Isa ka sunod, isa ako, no? Wow, ah. Dira ka lang, ah. Kinanay, sige, sa day kwarto. May kwarto yung nanay ba? Tali kay Angelo kwarto and kanday Tita Rilin. Kabukan na sila kwarto ni Angelo kag ni Tita Rilin. Bago ni sa renovate partner. Ari pag uma di renovate na doy lang nga kitchen. Bago nila nga CR ari na ay sining suga di. Suga. Namin di ang ano CR nila. Mag-ugid renovate.